single mom by choice. Di nina, wa ko rin yung nagukod ko sa laki. Na-depress ko kayo ako minjo eh. Pasalamat galing ko guys nga wa ko na minjo kayo. Hi guys! Good evening and welcome back to my channel. Ako na po din si Alex. Ug karon day guys, adlong Bernice pizza. Pizza 12 na. Sa November inja, duha na lang madjud kadlaw guys. Makagawas ako na isang lungga, inja magsugod na ko sa trabaho. Kay grabe gyud ang laad sa. Inja. Karon day ang adlaw wala ko nahimo nagsira ko higda-higda inja. Wa ko nag-feel ganiha kung ustoryera ko ba nga nalipera po ko kasi programi naka 100,000 subscriber na. So mga itong nalipera po ko sa ilang mga achievement. Hindi si Terry po, nalipay po kong Terry kay hanap po iyang love life. Hindi nung inaot lamang ko nga na sila forever. Kay sa panahon karon tagsarata makitag forever, tagsarata kitag laking tinguray. Kay ako, napo ko iyab pero di ko 100% nga sigurado na kay nag-observe ako. Di ko basta-basta mo salig kay kanang among relasyon. LDR mi ako ka wamin magbanhuban. Haras ang gisugot. Isan mi katuig pero di pa jud totally na nakahibaw na ko sa kinsa siya. Wa ko kahibaw na pa ba yung mga tinaguan kay wa lagi may magban-uban. So mo nang di pa jud ko imog mosalig ni dia. Nja, okay lang pa na guys nga kanang matiguang ko nga wa ko'y partner. Kay napo ko'y anak nja murag kanang para na ora po na murag samukan ko magminjo ko nja. Tiguang na po ko para magminjo. Nja, sa among sitwasyon ni Aliana, nja magminjo pa ko. Gaya nga na sa Aliana, nja magminjo ko magpara na. Ang ajing ginahon makadaghan nga. Murag di dyan maadyo. Focus na lamang kong Aliana, maganguya ba na itong ginandaan nga. Kanang adyo na lamang ka laom. Kaya ako wala pa ko kasiguraduhan nga makigminjo ko. Nja, malagi ito, balik tang Terry. Gikilig po kong Terry yung tanaw sa isang vlog. Kay nakauyab na si Ja. Nja. Ang tanaw pong limwil, kay nagkita ang dito sa mga, buutan po sa limwil. Nja. Basta kay nalipera ko, nja. Shout out, Terry. Salamat dahil sa imong gihatag nga load na. Nja. Nagpa-load mo ko ni Ja guys, kay Dari. Nay wifi, nja. Kuya, og lang wifi dari, kay grabe hinadya, di maka-upload. Arang hinadya, mag-upload kag ngarong hapon. Kinaugmaan pa siguro mo. Ma-upload yun. Arang hinadya, matong ko, malagi ko kagawas, na malihog kong Terry nga, magpa-load ko. Hindi. Salamat dang, sa load. Hindi bita po ko kanunay. Karon ra. Hindi mo to, nalipay rin po ko sa manghod ni Plurami kay naka 100K na subscribers. Nalipera ko silang mga achievement. Bahala mo dihab. Panggiminjo na mo. Kaya ako'y kasiguraduhan mong minjo ko. Kay nana ko'y anak, murag libog na, murag ang nahuna magminjo pa ko. Diyan nana ko'y anak, napako'y anak na magminjo pa ko. Bawa di po ko makaingin nga magminjo pa ko di, bahala na. Diyan guys, na di ko i-share ninyo guys. Ganiha, katong nag-upload bito ko gahapon nga ning ko kanang nahiubos ko or nasakitan sa katong day color na ha. So mga to ganiha, dahay ning comments nga one spotted aling marites. Ko dyan lagi kinumintan, ningin si dyan comments anong gisuwat. Ningin si dyan nga kuan, di ko no ko angay Di ko na sila mabasol. Kung punaon ko, okay ra na. Okay, accept ako na nang di na sila mabasol kay kanay mga tao naman di
tagsang huna-huna na tagsang prinsipyo. Ang mga tao ato diyang dawaton ug sa ilang ipuna, pero sa iyang comments marag grabe na po siya. Di ko dapat maiubos. Di ba guys, ug normal ka nga tao, natural dyan nimong masakitan ka, maiubos ka. Agi mong comments hanggi delete kay di ka deserve sang comment section nga mo comments kag moingan nga. Kani si jang Aling Marites kuan ni ning comments na ni mo ni ning alya nagbugok. Kaduha na ni si jana ning comments na hanja. Kanang nay ang deleteon kay di lagi ko mo di ko mag kuan og mga comments nga nasa comment section na ding deleteon. Ha man ning gisuwat diyang kuan. Di naman na i-mention nga basta si Aling Marites na ang tawag sa mga judgmental. Ningan si jang nga kuan ko no. Di ko dapat mahiubos. Di ba di ko dapat mahiubos na itong mingan nga ako'y gipasanginlan. Ahang sala nga na nga itong anak. Natural, maubos ko. Kay, siyempre, tao ragod na maibos ta. Diya, ang sapat ito diyang gingan. Nga, si Aliana ko nung nga to. Di ko dapat mahiubos. Abnormal ba di ko kay di ko mahiubos? Diya, lain si Jagtuno kay diya kong gingan nga maras na nakahibaw sang pagkatao. Ngayon si diya nga karang na-depress ko na stress kay wa ko medyo sus Ginoo di jud na mao kay sa una sa katong nabuntis ko kuan na wa ko nagukod sa laki njawa siguro si Janitan aw sa ang mga previous nga uploads nga nganong niabot si Aliana sang kinabuhi ng pinangadyos Ginoo wa ko nangadyog laki hagang importante sa una katong nagidad mo kog 30 nga ang gibuntis sa Aliana katong mga panahon na guys sang edad to daghan na kog mga igsuning na madyan na sa Ate Ruby madyan mismo ningon nga hala 30 na ka hanja wa pa ko na ko'y anak madyo pa ko ni magpaanak na lamang ko so ako po do po sa nanganak kay di lagi ko kanang parauyab nga na naganahan na po kong yun sa ating nga mapareha ko no kung kuan ni na-mention nga tagamo nga natiguang na lamang ko no goy anak madyo na lamang ko no madyo na lamang ko no magpaanak ko gisa so mga to di man dyan ibutbut kay si Ate Ruby naman dyan na so matungin ko kanang no madyo kay pwede pod kay kanihang pagka single mom di ni na nagukod ko laki nasakitan ko kay ako medyo iwa kung ano man gitawag og single mom by choice kay kanang ang kagustuhan di po kumingon sa ginga spotted nga ning comments nga ningan nga kanang dawaton naman kuno kay kanang atong naanakan kong guhit ng palad di ko matuo guys og guhit ng palad kay ngano ha atong kagustuhan ang kagustuhan nga magkaanak ko kay kita mga badji kuwanta kanang tag prinsipyo na ibang mga badji nga mauwaw nga gipaangkan na ibang mga badji nga naganto sila sa ilang bana bahalag nakakita na silang banag bijag batasan naganto sila ran sila kay mauwaw sila mahibaw ang nga nagbuwag bisag gipasakitan na ako di na iba lain ko og prinsipyo kay di ko mugukod sa laki nga nami nga badji nga na stress ko no ko sa una kay wa ko minjil hoy katawa lamang ko nimo tanaw din kay bawa ko mo tanaw ka din nagabang ka kay kuang ka kanang si Aling Marites naratag pang-comments og di mao nga na Aling Marites ang itawag nimo pero gusto pa jud ko kang i-mention kaduha na gud kag magjama-jama kag kuan magjama-jama kag comments nga di mao pero di mga tawo nga na og pangunahuna nga magpatakara bitaw jawit diyan na lang lagi ko kaningin sa nga kuan hanala mo ko nung dawaton di ko masakitan di ko maiubos char robot ba ko kay di ko masakitan namangat na laman jud ko ni ja na sumao to nga wa sa na sayo siguro ag isang gitanaw ng video katurang gahapon damang ko yung mga video dato sa mga previous video nga ang giistorya nga nganong nahimo kong single mom di na nagugukod ko sa laki si Aliana gihatag nas Ginoo na nang inampo nangadyo ko sa Ginoo magkaanak ko wa ko may ang gibang Diyos Ginoo ako nangandoy nga
Kanang tagaan kog laki agahang importante anak ra bisag anak ra balago ako'y laki basta na ako'y anak marat na yung ipangadyo. Diya sumato. Kaysa to nakatanaw sa mga previous nga video sa una mga pilan to kabuan nilabay. Tanawa palihog ninyo insayahang kaaging niabot si Eliana sa kinabuhi ako nagukod og laki. Manang ming kag na-stress ko, na-depress ko sa una kay wa ko minjil na nabuang na. Okay ra na ngay nga na imong kuan pero may kanang nga kanang nganong nahiubos ko. Natural maiubos kay normal. Abnormal lang taong di maiubos. Nga kuan lagi ko guys ba sa uban dito nga mga tao nga kalit ra isuryan di mao na wala nila hana-hana nga kuan makasakit na repod sila kanang bajihan ang gitiman na no nagdiingang alya nagbugok. Adyan gitiman na naijangan, bajihan, anad nang gadyan na siya. Ang pangingog bugok. Wako kayo ba na ng bajihag na ba na anak? Uginsa na siya. Kasi grabe na siguro siya ka feeling perfecta. Di ko na ko angay mahiubos. Di ko angay mahiubos dito sa hanggi. Di ko hanggi post gahapon, hanggi upload gahapon, nangingnan man kung ako may gibasol. Nasakitan ko kay murag ako'y naghimo, ako'y nagbuot kung sa'y may tabos ang anak. Namuot agad ko guys. Mga nang harang pong share ninyo ba nga di magud po ko abnormal nga di ko masakitan, di ko maiubos. Normal lang dyan na tao nga na maiubos tag masakitan. Sa mga to, harang pong gidelete agad dyan comments kay di jud sila deserve nga ma-comments og ngato nga inong ko kuan inong ko ni jud na stress og na depress kay wa ko no kuminjil wow. So mara to guys ni share ako handa pasensya na mo og nagyaw-yaw ko kay harap ang gigawa sa gahang feelings nga katuligang nabasahan nga comments ni Aling Marites. Nga, maura to. Share ko. Kuan man ko guys, di man gud tanan nga single mom anang nagukod sa laki. Ako single mom ko, manigitawag og kuan. Single mom by choice. Namang gali mga kanang artista nga wa sila bana, gusto ra nila magpaanak. Kailan ang gusto na di tanang single mom nga kanang ingag nagukod sa laki. Ako nagukod sa laki kanihang pagka-single mom haning kagustuhan. Single mom by choice. Di nini, ako rin yung nagukod ko sa laki. Na-depress ko kayo ako minjil Pasalamat galing ko guys nga ako naminjil kayo katong naminjil ko sa ingatong klase samahan ni Aliana. Basig ko semestro na yung abot. Sa mga to, naghanaman ko giyaw-yaw. Daghang salamat ninyo sa inyong suporta sa katong mga nag-comments diha halos na saguunahag yung mga nga. Pasensya na mo nga ni raga po yung gika vlog karon kay paman ko kagawas. So hapit na guys. Duha na lamang kaadlaw kagawas na ko. Para to guys, bye-bye. Daghang salamat ninyong tanan. Bye-bye.